Korean restaurant nga dili na kinahanglan nga ikaw mahimong kwartahan, kay as kang lamian na sa lasa, suwak pa sa busa. Tinuod nga pangmasa. Pwede nimong i-order tanan kay kaya ra gyud sa bulsa. Unya, ikaganana na. Samjang Korean restaurant naa nato makita sa Barangay Ongyo, Intino Building, Butuan City. Oh, ngano maglangay pa man ta? Sura, dira. Kasi nakabantay ka sa ilang color, sa ilang plato, sa ilang Kanagkuan. gold and black. Black and blue. Bali naman eh mo! Exam ta karon. Oh, isupisa sa ilaha. Kung saan nasa tubangan nato kay for sure, mga naglaway na sila sa imo. Rato iko digo. Exam gani. Ipakita ba mo kung di ko magbasa sa amin for 1 hour? Kaya nasa matubangan, mission gitawag na Dahil K-pop's flavors. K-pop's flavors. Dili ha, si Junpyo, Jimin, Jisoo, Jisoo, Zizay. Yes. Hindi naman ni Zay kay, kung maglaway mo din ayaw lang mo paglaway kami Zay. Oh, sorry. Atong K-pop flavors na siya ay gitawag na ganjang, yangnam. Ganong isod mo Okay na, ikaw na Jangga. Kasi yangga? Ikaw yangga. Kung na sa sur, Ano? Jangga kanina. Jangga. Basta, hindi na mo natutuloy. Basta may Jangga, may Ganjang. Yambam. Unibwits. Ikaw ba sa anime? Unibity. Unity. What? Unity. So nga mga K-pop dahil na selfie. Pang isa ka tao ng selfie. Lisod sa duha, selfie gani. Tama kayo. Family. Ang yan, kadagan mo. Oh, kadaghan Good for ng one. size. Ang tawag sa good for one. Zinhig, selfie. Selfie. Ay, good for two. Family. Bestie! Family. 3 to 4 persons. Kung Tapos, habahag kasama rin Zay, mukbang imo. Kaya panlaman. Mukbang. So, selfie, bestie, family, ug mukbang. ilang mga sabaw, may itawag nga ramyun. Ramyun. Yes. Ramyun. Ramyun. Kanin nasa tuatubangan dyan, yun yung itawag nga. Kimchi bibimbap. Kimchi bukimbap. Kimchi bibimbap. Kung ilang mga pasta Zay, explain sa ila kay Martin na ako Yes, nagkaway. this is the Korean spaghetti. Wow. Kini Zay. Signature ni nila. Ay, ilan? Signature din yung pangalan. Signature samjak. Signature pastas, Korean spaghetti pasta. Kyukbuk. Kyukbuki. Kyukbuk. Kyukbuki. Kami mga Bisaya ni Zay, kasi Bisaya na ninyo kung hindi mga mong pagka-sulti, no? Basta kaya gusto din naman sa tiragil. Saranghen. Ganun. Gusto mo gutod ni Zay na mag-learn, no? Sabi, ikaw na, oh! Okay. Zay, kalimutan na po ni Mang Drinks. Ay, sorry. Napo na sila available ng milk tea, no? Milk drinks. So, coffee na siya. Kalimutan flavor sa milk drinks, coffee. Tapos, napos na itawag nga T-series. So, kanikan Jai Is Yuja. Yuja. Napo isa Jujubi. Oh, kini lagi patilaw pa nila Jujubi. Tapos sila yung premium drinks. Red velvet, dalgona, banana. O, hab-hab time na, no? Ato na tilaw na ilang. So, ni Jai, unahan natin nila kimchi bukimbap. Ang akong unahon ko lang nila ha? Signature. Signature pasta. Yes. Mag-cheers ka Zay. Ay, pag-ibig. Excited magka.
Kasi nga sana ko ilang sabaw. Yan no? Sa sabaw sa Koreano dyan. Hindi ko naman Sa itong sabaw sa Koreano? Sabaw, oh! Sabaw, Wala ko kabalo mga dyan nga dyan sa kung naon gawin. Labi ang Kasi kimchi, ito di the ba? highest level. Katong nga mahilig yung kimchi, ara. Ara yung kulita din sa Samjang. Ay! Jay, ini na yung samjan Jay. Korean restaurant nga pangmasa. Yung kag pangmasa Jay, pasabot, pangmasa saya. Pangmasara. Pangmasa. Mutilaw ta sa ilang chukbuki, Jay. Pero sa kadaghan, hindi namin tigaguan kay Ibe, ito Koreano no? Yun nga wala nakita sa camera. Ito na yung chukbuki. No? Tilaw na to. Kini ang sa pani, pag bago ni nga wala pa silang menu. Bago ni siya pero K-pop, apil gapon siya sa mga K-pop flavors. Dami ang bugil. Nagot-got ko ganina nagjaga. Spicy bingo man eh. Wala lang Jay, wala sa menu ni nila. Wala sila sa Ila pang ibutang ni. Wala ang spicy mango, spicy cheese. Bitaw ang tinuod nga sa pangmasa is kaya sa banana. Affordable ba? Affordable. Kaya bang bisag kinsa pwedeng maka-afford din niya. So, anyone is welcome din niya sa Samjang. Korean spaghetti. Ben, sa kalahian sa Korean, sa Pinoy spaghetti. Excited ba ka? Right? Yes, sir. Excited ko bisa ikaw magtutubig ka mo siya. Lami? Alam kayo, Jay. Spicy na ganda. Eh, basig maka. Pilak na ni Bing. Alam si Jay. Tuon ako siguro sa halang. Uy, ito spicy siya. No? Hilak naman ka, ha? Hilak ka. Basta lamig siya mga Jay, mga Jong. Ang itawag nila ha, Korean spaghetti. Spaghetti gihapon niya, pero mas, kuan lang, mas lighter ang iyang pagka-sweet. Tapos, ang kuan yun ka ng iyang, isa, tilawan na ko utro. Basta lighter iyang pagka-sweet. Baby. 2,000 years later. Ang iyang kahalang, lamig lang nga pag mag-blend sila. Wala! Kung feel ninyo mukha ako, pagkaon sa mga Koreano. Then pag-comment down below sa atong hashtag Lando Shoutout para makauban na mo sa among next nga mga video vlog, libre ni Jai. Ayaw ka bala ka kayo yung ikaw, kagoy mo ba? Kung bakit man sila, pa Jai mga chong, dili may malimot sa pag-shoutout o shoutout sa my one and only love. Rolando Pisante Basilunya. Yes, hello! Hi, sir! Sir Rolando Pisante Basilunya. Basilunya, hi! Thank you so much for watching, following, and subscribing. Lambo Bisaya. Yes! Thank you kayo. God bless you and mabuhay. Of course, shout out po sa akong classmate nga si Maxine Zane Sky. Char, yeah, Facebook. Wow, grabe. Pero si Juan, ako na classmate nga si Tulibas, no? Hi, Jing! Jing! Hi, Jing! Shout out Hi! Hi, Ayun na, Sir. Jing, ayun na, sige, kasuko, Jing, ha? Jing, pag-comment o hashtag lang mo, shout out para maguban tao ka. Sunod na mo next video vlog. Yes. Ayun, kalimting! Priming dumdumi nga. Lambo Bisaya! Yo le empezaré a reyes para adorar al Dios mío. Yo le empezaré